Ano natin nyo Ay na! Magsal na ka! May sala sakit natin, kas lakinit ko to lang. Expert kami, hindi ka matanaga. Kaya na. Ano ka? Baka na tayo mama. Hindi binanak. Anong ko? Walang dumalaw eh. Ang pika-atang-atang mo. Pisinak pa eh. Kuya Joe! Apik sa tasutbaw, napanam. Pag nirinabyo sa dimsay, kinugit nak ni Bakin Andres. Ana? Suot ka pa lang. Lalagayan ka lang na supot. Makakatawa ka mo. Tata lang gano'n na panunod ng pakugit. Mangibabain ka. Ana? Nakugit ka gurudahin? Madipi gor dimsay. Kabutang may pinagkugit da kanyak. Naperdi pa yan. Ay na, kabutang mo. Spread na gajay, sudat tinagkugit kanyak. Yeah, boy. Siya, kitang tamang garo no kasi pinagkugit da kanyak. Oh, kitaan. Maya mo gayam. Madi ka mabutang, ang muda teraramitin da gajay. Nyagur taramid ka data. Pagkugit akon. Una, lakain ka, ana, kaduang ka. Singon gor dimsay, kadwa na man. Ag nirendyusan nung kadwa kay. Sentan, kaduang ka. Napay kakawain tangay. Tan, hanggang tan. Supay, ani. Sayang pa tigwantis. Pag tigwantis tao, mula gaya. Ligpit na gito yan. Awan, tuyo rahin tato yan. Naligsubli yan. Nakadupay nga nalalat na gamit. Di mo lagay mausar. Ha? Bibiro ko na pa ni bakit ko. Oh! Andis baak! Pakugit ka lang nandiyan, madi ka pigawawid! Bak, pakugit ka na lang, Joe. Tara, supay atong. Tara, bisiti ko kami. Kuy, Ano na pa ka kanyaw? Teo, tam, mayatay. baka dua ka pa kinidimsay. Bagpita nakita ni dimsay. Ano yung sabi ko tanay? Nabutan na kami pa, kipawid ka mo. Di ka abay na. Eh, taglag. Pag nire-reviews eh. Eh, tagamak. Di ka pisto ka. Dabi na tindagamit yung ta. Adto pa. Ay. Sigaron, tamalpasan ta, makugit akon. Sta, tamayida ka itong tawagin na support. Ruga na mo na, Andres. Iwarta di pinaka-secret weapon to eh. Sta, hindi ka Hindi bulong bayabas. Hindi ko na. Pangal-ngal ta. Mga nain. Arjinin, arjinin. Ngayon ka nga ni Dilo. Kaya matanjaw, nangalamang. Ano? Mali naman dito pinagamit. Kaya mata. May pang malakasan mo mga ito. Mamaminsan ti ka ta. Siguro data ang gardoan. Tunay yung bag. Tugdag sunay. May saladot ko natin may iwan. Yun yung tagalan. Taka, nakapistukan ka. Okay, pisto mo. Dakol maran. Bago nga sa ati bak. Oh, gusto mo. Gaman yung analaing. Baka nagaraw. Sige, sige, gamak. Natadong pa sa ati bak. Ngiyamati. Yan dyan siya ba si... Sige. Ipisto yun ako na. Ta. Sige, sige, gamak. Nagngir-ngir matang atlo. Eh, kapal natin yun. Ano natin nyo Ay na! Magsal na ka! May sala sakit natin, kas lakinit ko to lang. Expert kami, hindi ka matanaga. Kaya na. Ano ka? Baka na tayo mama. Hindi binanak. Anong ko? Nya, kugitan. O, di ba? Alpas sa problema mo. Salamat, Andres. Rock. Kugit akon. Kano ka din? Hey!
Sige. Dapat pabonus na ta. Kami rin. Ato, iti pangdayas mo, bulong kami rin, tanapartak nga lumaeng. Right? SJ Iso, ti babagado kiti kwa. Pagkukugit. Bulong kami rin nga talaga ta. Nabi nga lumayin ka. Oh, ipapudot mo, paburukan. Tapos, iso ti pangdayas mo. Bigat. Kun, rabi bago maturog. Nagangay lang ti nagatil na ata, kasta nagpapalaing. Ang mamukod-kudkudin mo ka. Amo na din siya ata tayo kami mo lang. Pikti bata. Kita At naman tayo rito da kanya kiday. Paburot ka. Deyas ka. No. Sige ka raw. Aji ka nga instruction ko surutat. Ano nga nga tata, ibayad mo ah. Bayad mo nga. Bayad ka na. Mabiling kanya yatin Andres. Bak. Dua gasot. Tagsang gasot kayaw. Sige, hindi natin. Balin natin, pangtubay to atin, George. Ba? Naperdi kay bunang mo. Gatang mo latikuan, bunungan, nabungalak, pasensyakan. Sige, kanya matan. Talaga? Uy, pangtubay tumit ah. Ayos akin. Ayos, thank you. Dimsek, kadua ma. Salamat din siya. Wow. Ibagam no kasanoy na rami mi kanyam ta rami din mo lang ha. Oy, suggest ko to kanya na. Sige. No, dapay kwa, mabalitaan niyo nga supot jay. Bagayo, expert kami. Maraming tulad maras may. Oh, bagayo nandas kini bak, nalang dagkugit. Ada komisyon may. Sige, sige bala niyo. Siguro din, muna kami salamat ulit ha. Sige, Thank you. nayatin. Thank you. Sumali. Nayatin, nayatin. Tingnan. Nga naman, saligatan sumagay. Okay. Yan, baka masagid data, nasakita Tawagan ni siya, alalayam. sige, sige, balat to. May saring gaji kwa na ta. Hindi ka kakakwenta, yung tamitin ah. Tagaro tayo. Ay, susit mo ka, ka. Ito. Easy 100 ah. Tan. Ay, napagkata mo si Doc na ba? Di ka na yung unagay. Ay, di ka na, ilikot ko. Nga nga talaga ya. Kita ka. Kita ka. Makagata si Doc ko. Mawala niya bakit ko. Dimsay, sigurado ka? Kami rin nabitag palaing. Tamok, nagatala to eh. Wan, nung nagatol, partak lumaing. Gusto niya? Wan, tamang tindahan niya kidip nagagas ko. Di kinugit dak. Zero din. Tiwala ka niya may. Wan.